Lang. Unsa man na imong baligya? Talong. Palitan ko og talong niya ba? Kay halin. Wa pa kay halin? Ikilit sabi. Tagpila man na imong talong? Tagjis. Tagjis? Nganong ikaw may nagbaligya? Haman imong mama? May trabaho. Nagtrabaho? Wala pa kay halin. Oh. Palitan ko ba? Tagjis naman eh. Palitan ko wapal. Para mahalinan ka, palitan ta ka. Oh. Wa man na kay chinilas. Tiniil ako. Nagtiniil ka? Wala day kay chinilas. Wala. Kanya og paliton ko na tagpila na tagjis. Oh. Eh? Gayud abi. Unsa man imong halin ani? Magpalit ko og bugas tunga sa kilo. Ops, ay mo kalimot og like ug share ma'am sir kay 10,000 pesos na atong pajikas ug malay mo ikaw na tong swerte nga mapilian. Gatas pod. Kinsa may mo inom sa gatas? Ako mga manghod. Ay imong mga manghod. Napa kay manghod di ay? Oh. Pila man kabuk imong manghod? Tulo ka buok. Tulo kabuk ang imong manghod. Pila na may edad? Amot. Ha? Awa ka kabalo pila edad sa imong manghod? Oh. Gagmay pa. Pila na may edad nimo? 6. 6? Nganong ikaw may nagbaligyaan eh? Tamang ka ko sa akong mamaya. Ditabang na kasi imong mama. Ah, maayo ka nga pagkabata ba? Pila edad nimo 6 na no, pero kabalo na kamo tabang si imong mama. Pila mong kilos bugas dire? Kay siginta ya. Tag 50. Usakto ra gyud ay no tungas kilo nga bugas nya, gatas dayon nga berbran para makainom ang imong manghod. Oh ya. Ah, butan kay nga bata ba sige dito sa tabis kilid bi. Kay magistorya ta. Bi. Dia diri ka ingkod. Unya og paliton ko na, muuli na dayon ka. Oh ya, kay palit ko og gatas og bugas. Palit ka gatas ug bugas. Butan jud ka nga pagkabata ba. Unya nag-eskwela pa ka. Oh, Unsa na may grade nimo? Edman. Nganong wala man ka na eskwela karon? Oh, kaya natin ko para makabaligya ko og talong. Para kapalit ko og bugas o gatas. Layo pa man sildo ni mama. Layo pa ang sweldo sa imong mama. O sige, ako nang paliton. Kaya para mahalinan ka, pila man na tanan, be, pa, o pila halin, anak. Be, 10, 20, 30, 40, 50. O, 60 ra man ini di ay. 60 ra. Be, paliton ko nag 60, be. Para muuli na ka, ha. O, Ako mga iniya. dako kayo ni. Kaila day ka ni. Pila man ni? Ang kasan. 1,000. Ani na lang. Imuha na lang ni, para makauli ka. Ha? Kuhaan ni, imo na lang na. Ha? Ya, salamat sa dako kayo ni. Dako kayo na. Makapalit na ko og bugas ani bugatas ako mga manghod. Makapalit na kag bugas ug gatas sa iyong manghod. Salamat aniya ah. Apil sabi, unsa may ngalan nimo? Katrina. Pero believe jud ko nimo ba, 6 anyos ka pero namaligya na magtalong para makatabang kasi mo mama ug makapalit kag gatas sa iyong manghod. Magtuon man ko trabaho, bata pa ko. Magtuon kag trabaho mintras bata pa ka. Unya, mopalit magag bugas, ayaw na lang pagpalit og bugas. Salamat niya. Tagaan ta magag bugas. Wag ka ra sa imo tagaan ta bugas. Oh, naa bugas. Oh, ihatag pre. Oh, kana oh. Oh. Di ba? Oh, imuha na ng bugas. Salamat aniya. Makakaroon may bugas ya. Makapalit ko gatas ako mga manghod ya. Makapalit na pagkagatas yung manghod. Sige ha. Amping-amping ka kanunay ha. Nya, karon, muna ni na lang isuksok na ang kwarta sa imo haman bi. Tindog bi. Tindog haman dapit ti nakibulsa. Haman dapit. Ah, diri na lang na. Guniti. Guniti pa kayo. Kay imuha na. Oh, kanin talong mangayo ko ani. Wala niya. Ako wala ni tanan. Wala kay baligya. Siguro yung hatag ya. Sobra na akong gihatag. Mangayo lang ko ani ha. Dool ra inyong balay. Oo naman niya. Dool ra nara di ah. Ako na lang ni. Salamat ya. Ako na ni ha. Tarong. Sure ka? Pirme. Ako na ni kay lami kay kang talong. Unya karon hatod lang kada mo dito ha sa inyong balay ha. O sige.